hello, what's up guys? For this video guys na is mamuha day tao ka nang iti og manok ano ni tahop guys no. Mo nga area akong kuan guys no. Nga lata-lata na guys, manong sugod na ko kuha guys, kay murag init na. Ano ni nga area guys ha, puno ni siya nga tahop nga naiiti. Guys na tutupag na. Ito kasako na guys. Ang kanay butang ng garden guys ba. So guys, magbangan na ta ngayon itong hukot guys. Bangan na guys. Guys, naman na ta og saking og ite. Mo din tanan guys no. Akong na saking 16 ka sako guys. Ug karon guys ato na ning hakuton guys no. Ug ang sakyanan ni guys ang motor guys no. Ito nga motor guys ito nga ang kargahan. Kung guys na magahawang butang motor ay paduol kay ito nang sugdan og hakot. Ug binom sa likod tubig guys. Okay, so ano yung motor guys at nagagahan.
Tulbo to ito guys. Natay bangan na rin guys. Pwede mawa na itong bangan guys, no? Guys, dulu tong karga guys. Hello, yung tunta guys. Kita maka-video ni Digon tayo video ka guys no. Guys, magkano guys? Guys, ito na ta guys. Biyahe na ta. Dugay-dugay pa ni mga guys, mga 5 ka biyahin pa ni guys no. Guys, let's go. Guys, naman nag-give ta gear to tractor. Yan dito guys. Mali pa doon sa mga guys no. Sikas balay. Init kayo guys, init, pinainitan. Pinainitan guys. Init kayo. Ano ini guys mga hop. Yes, initan. Maninigas na itong hapot guys na. Okay guys. Manag tayo sa itong trabaho nga paghuhag ite. O sunod adlaw guys no, isahon na po ng ikatag ere, ibutang sa mga ginuwat nga tangan na to og labasa. Okay guys, kay manuto na po ta guys. Bye bye guys.